Mayong udto sa inyong tanan, mga kaigsunan o mga kahigalaan, labi na gyud sa inyong mga bisita siguro sa atong Bible study, sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. O daghan kayong daghan kayong atong mapasalamatan bisan pa sa atong sitwasyon karon, kay ang Ginoo wala man gyud magkulang sa pagbubo sa iyang grasya kanato. Mga grasya kaluoy nga dili gyud mapalit og kwarta. Mao ni atong tutukan matag adlaw, mga panalangin nga nadawat nato nga dili mabaylo sa mga butang mga yutan-on. So niini nga udto atong padayonon ang atong series sa Beatitudes, ang pagkabulahan nga pagtuon. Una na kita sa bersikulo 9. O kini mao ang pagkabulahan sa mga tawo nga nagpatunhay sa kalinaw. Mao ni sa bersikulo 9, Mateo 5 bersikulo 9. Bulahan ng mga tawo nga nagapatunhay sa kalinaw, kay pagatawgon sila nga mga anak sa Dios. Siguro maingon nato nga kini mao'y gusto sa tanan sa kalibutan nga magkaangkon ta og kalinaw, nga matunhay ang kalinaw ni kalibutan, di ba? Mauni ang gitawag nato nga handom, yangungo, o mauni ang gusto sa matag usa, kay kinsabay di gusto nga may kalinaw. Unya ingo pa dinhi nga bersikulo, siya pagatawgon nga anak sa Dios. Kinsabay di gusto nga pagatawgon siya nga anak sa Dios. Pero makahinuklog ba, interesting kayo ning topiko sa kalinaw, kay sa 4,000 ka tuig na miagi, 4,000 years na miagi, 300 lang ka tuig ang maingon nato nga tuig nga walay gera, nga major war. So imagine, sa 4,000 mga katuigan nga milabay hangtod karon, 300 lang ka mga tinuig ang walay mga gera, may kalinaw. So kining kalibutan na gyud wa gyud kalinaw. Kung atong balikan ang istorya sa Henesis, labi na gyud sa panahon ni Noe, diha sa kapitulo 6 bersikulo 11, ang kalibutan puno sa violence, puno sa kasamok. Kaya maubitaw na ang Ginoo, nagapadala og baha, anaw sa paghukom sa kalibutan, kay sobra na gyud ang kasamok ug kadautan sa tao. Puno sa kadautan ng tao, puno sa kadautan ng kalibutan. May mamabasa kita man sa bersikulo sa Salmo nga mao ni ang mga pag-ilapod sa nagsulat, pananglitan sa Salmo 55 bersikulo 3. Nabalaka ako sa mga pagpanghulga sa akong mga kaaway, o pagdaog-daog sa mga taong dautan, kay gisamok nila ako o gidumtan. Mo ni ang pagpadayag sa usa ka kasing-kasing nga puno sa kasamok. Unya si Asaph mo nang usa sa mga choir director sa panahon ni David. Sa Salmo 73 bersikulo 2 ingon niya, apan ako hapit na mawad-ig pagtuo, kay nasina ako sa garbuso ug daotang mga tao sa dihang nakita ko nga nagmauswagon sila. Bitaw kung tanaw na to ang kalibutan, ang mga tao nga mga dautan, mao na sila ang murag bulahan sa mga material nga mga butang. Naa sila sa ang mga corrupt, ang mga tao mga dautan, sila murag hayahay sa material ng mga butang. Kung ato nang tutukon, murag tagpareha ni Isaac nga hapit na kung mawad-ig pagtuo, mapandol, tungod kay nga naman nga sila may mga maayo kahimtangan material, ang mataw nga mga inosente, mao man mga pobre. Tungod ka na kay gamit usahay ang poder sa tao, ang iyang gahom nga iyang pwesto nga iyang daog-daogon ang mga ultimo. So mao ni ang kahimtangan nga ingon ini kini nga nagsulat nga
hapit na ko mawadig pagtuo, hapit na ko mapandol, madalinas. So, ingon na ba itong mga gibati or nakitaan? Si Ezekiel po, si Propeta Ezekiel, ingon niya sa Kapitulo 7, versikulo 23, Ezekiel 7, 23, bihagon ang akong katawhan kay napuno sa pagpinatyanay ug kasamok ang ilang nasod. So, nakita ni Ezekiel ang nagpinatyanay, kasamok sa mga Hudiyo, sa ilang nasod. Ug kining sulat ni Solomon sa Proverbs 15 versikulo 14. Ingon niya, apan ang taong buang-buang mas gusto pagyud og kabuang. So kung buang-buang ng tao, ang handom lang sa kinabuhi nga maghimo pa yung pagyud og kabuang. Mao ni ang kalibutan nato karon. Unsaon man nato ni pagkaangkon og kalinaw, magpatunhay og kalinaw. Kay ang gusto sa mga tao murag ngadto mas pagkadautan. Ang atong kalibutan murag napuno na, murag nag-unlod na sa kadautan sa tao. So sa giingon ni Jesucristo dinhi nga bulahan ang nagpatunhay sa kalinaw, dili siya nag-ingon nga bulahan ang mga tao nga may gitawag nato peaceful disposition, kana pang kalmado nga mga tao lamang. Kasi sa atong tanan ni dili nang ni sa mga peaceful disposition, kana bitong mga tao nga kalmado gyud. Dili po siya nagaingon nga bulahan lang kadtong nagahandom, katubang mga easy going. Dili po ni nagatumod sa mga tao nga easy going. Dili po ni sa mga tao nga likay sa kagubot, kana bitong aparaway samok para linaw lang, di nato na hisugutan. Wala mang galikay, di bud masulbad ang problema kay gilikayan man. Para di kun malunod ang barko, ang bangka, di nato uyugon. Murag galikay kita. Dili din sa mga tao nga nagalikay, kay ang Kristiyano dili nagalikay, giatubang niya ang mga kalisod. Okay? Dili po ni nagaingon sa mga nga naay organisasyon or institusyon nga naga-establishar og kalinaw nga kung ang isa ka nasod mayong institusyon, ang mga organisasyon makabuot ng kalinaw. Kay kalinaw na sa gawas. Kay kini nga kalinaw, dili man ni sa gawas nun nga kalinaw sa outside ba, kundi sa sulod man ni sa kasing-kasing. So dili ni usab nagaingon nga kalinaw tungod kay nag-compromise ta. Kalinaw ni kay murabag gibaliwala na to ang kamatuuran kay kanang compromise. Buting nun nga isakripisyo nimo ang kamatuuran para lang gyud nga dili magkabingkil. So di po na maayo, di po na mao kay ingon sa Ginoo nga di man nato isakripisyo kay ang Ginoo nagakalipay sa kamatuuran. Wala siya nagakalipay sa kasalanan. So unsa may kahulugan aning bulahan ang nagpatunhay sa iyang kasing-kasing? Nagapatunhay sa kalinaw sa iyang kasing-kasing. So atong balikan nga kining pagkabulahan o kining beatitude, di ba? Progression, murag gasaka ning hagdanan gikan kita sa unang ang hangtod sa tumoy. So una natong natun-an nga bulahan ng tao nga nagaila siya nga wala siya. Wala siya nahot. Unya tungod sa iyang pagkawalay nahot sa tubangan sa Ginoo, tungod sa iyang mga makasalanan, bulahan ang nagamasulubuon siya sa kayong kahimtangan. Unya, humanyana, ingon sa Ginoo nga, bulahan ang mapailubon, nagsurrender siya sa Ginoo, ang nagasurrender sa Ginoo, kay wala man, tadi mo surrender sa Ginoo, kay siya, maka-inherit sa kalibutan.
niya taga sa Ginoo kagutom o kauhaw sa mga pagkamatarong sa Dios, hungering and thirst for righteousness. Kaya pagabusgon siya niya nang ingon ng Ginoo pud nga bulahan ang maluluyon. Ang maluluyon pamatuod nga nakaila kita sa atong or tungod kay nakadawat kita sa kaluoy sa Ginoo kay balo kita sa maluoy sa uban. Unya niya itong miyaging adlaw atong natun-an nga bulahan ang putli o kasing-kasing. So kanang putli o kasing-kasing buting nun nga wala siya motibo, wala siya tinutuyo nga dautan sa tao. Ang iyang yung kasing-kasing para lang lamang sa kaayuhan sa tao. Gitawag ni nato nga moral purity, pagkaputli. Dili siya nagahandom nga pasakitan ang tao. Mao ni nga natural, gusto niya pud ang kalinaw, mahimo siyang peacemaker, mahimo siyang magpatunay sa kalinaw. So naay kalisod sa kalibutan ng mga problema sa atong relasyon, pero dili ni nga ang kalinaw nga itong ipaabot sa gawas ba, outside. Nga kung malinaw, okay. Pero kung may kagubot, mulayas ang mga Kristiyano, dili nila tubangon ang problema. So, ang mga Kristiyano, dili kita mo, inguman ni Kristo nga ni sa Juan 15, versikulo 33, nga dini nga kalibutan, mapuno ka mo problema, pero makalipay ka mo, kaya ako madinlag-o ning kalibutan na. So, tungod niya na, dili kita mo atras, o dili kita mo, murabag mo ikyas, o murabag i-deny na to ang problema, o deny na to ang issue. Kaya di mo po na masolbad kung imong palagyuan ang problema, di ba? O kung doon natin problema sa relasyon sa atong asawa, o sa atong mga anak, di man na pwedeng mulayas ta aron mawa ang problema. Ato kaya tubangon ang problema, istoryahon, solbahon, o naatay mga kapakyasan o doon natay mga kasalanan na atong pangayuan ng pasaylo. Mo pinasaylo ay aron mo balik ang kalinaw, mo balik ang mapasiguli. Nguna na ang pagsulbad sa Kristiyano, dili palagyuan, di ba? Una natong tanawon ang problema sa kalinaw, the problem of peace. Atong tanawon o i-reflect nato sa panahon ni Ginoong Kristo nga iya kining sulat o iya kining giwali. Nga naman, tungod kay tan-aw nato kung unsa iyang buot ipasabot gyud, kung ato masabtan kung unsa kahimtangan, unsa may pangunahuna sa mga tao sa panahon nga iya kining giwali. Sa pagwali ni Ginoong Kristo niining beatitudes o pagkabulahan, giwali niya kini nga ang mga Hudiyo nagapaabot sila nga ang Mesiyas, ang Misaya, usa ka military nga leader, usa ka leader nga mo hatag nila og kagawasan gikan sa Roma, gikan sa pagkaulipon nila sa mga banyaga, sa mga Romano. So mao ni ang ilang gusto nga kung mawa ang mga Romano wa nay mag-ulipon nato, di malinaw. Pero ingon si Kristo nga ang akong gingharian dili maning kalibutana. So dili simianhi si Ginoong Kristo aron buntugon niya ang Romano nga pag Roman Empire, pinaagi sa kusog, pinaagi sa material ug military. Dili, hinuon, naa siya pamaagi nga madaog niya ang kalibutan, labi na yun ang Roman Empire o ang kalibutan, pinaagi sa pagbag-o sa mga kasing-kasing sa mga tao. Kaya yung gingharian sa ako nag-iingon, dili gingharian din sa kalibutan. Langit nun nga gingharian. So, kining
kini nga paghandom sa mga tao sukwahi gyud sa gitudlo ni Ginoong Kristo. Kay siguro naman sa ato siguro mo ni atong una nga pagtan-aw sa problema sa kalibutan. Dunay usa ka tawo miingon kuno nga ang problema sa Pilipinas tungod kay ang atong sistema sa kupang gobyerno ingon ani man gud mo na dagakura, pero kung bailuhan ang sistema sa atong panggobyerno siguro wa nay problema tungod kay ang sistema sa gobyerno ang problema. Ang iyang amigo nakabati ingon sa nga dili problema ang komunismo, dili problema ang kapitalismo, dili problema ang pasisismo, kundi ang problema kita mismo. Tinuod na ang problema mao ang kasing-kasing sa tao. Ang kasing-kasing sa tao mao na ang tinubdan sa problema. Ingon pa, the problem of the heart is the heart of the problem. Ang bantog nga genius nga si Einstein nga nag-imbento sa atomic bomb, ingon pa niya, imaw niyang gisulti, dili ang physical nga problema mao ang problema, kundi ethical nga problema. Dili physical kundi ethical, kanang ethical buting nun moral sulod sa tao. Ingon pa niya, ang nakapahadlok kanato dili ang atomic bomb kumubuto ang atomic bomb, kundi ang gahom sa pagkadautan sa kasing-kasing sa tao. Mauna ang problema. Kaya kung buto na ng pagkadautan sa kasing-kasing sa tao, maabot ang di na to may imagine nga pang mga himuon sa tao. Diba? Di na to pahunaw na nga no man mahimo sa tao na. Di na to tugkat kung unsa gyud ang kadautan ng kasing-kasing sa tao. Muna ingon ni Jeremias, di ba? Jeremias 17:9. Ang kasing-kasing sa tao manimbungon sa tanang butang. Dautan, dili matugkad. Ato pong basahon ang isulat ni Santiago sa Santiago 4:1-2, James 4:1-2. Unsa ba ang hinungdan sa inyong mga away o mga kasamok? Dili ba tungod man sa inyong dautan nga mga tinguha nga nagasamok sa inyong manahuna? Versikulo 2. May mga butang nga inyong ginapangandoy apan dili ninyo maangkon. Busa gusto ninyong mapatay sa inyong isikatawo. May mga butang nga naibgan gayon ninyo o kung dili ninyo maangkon, mangaway kamo. Dili ninyo kadto maangkon tungod kay wala man kamo nangayo sa Dios. So ang kadautan sa kasing-kasing sa tao nga unsay gusto-gusto niyang angkunon. Mao nang problema maski man nagsuon, maglalis, magpinatyanay pagani. Diba? So ngano may tabo man tungod kay ang kasing-kasing sa tao puno sa kadautan. Ang hilagway ni Santiago dinhi aduna kitay mga pangandoy sa atong kasing-kasing. Kanang pangandoy gikuha na sa pinulungon nga gusto kita katagbawan sa atong kaugalingon. Di ba matagbaw? Walay pagkakuntinto. Nga kung unsay makita, gusto ko na mangkunon nga di mapugnan usay sa tao nga gitulod na siya sa paghimo sa dautan. Si Kristo mismo nagahulagway kanato sa kadautan sa kasing-kasing sa tao. Sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 20-23 akong basahon. Mingon usab siya, ang nagagawas sa tao mao ang makapahugaw kaniya tubangan sa Dios. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan nga mga pangunahuna nga mao ang nagatukmod kaniya sa papakighilawas, gawas sa kaminyoon, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkahakog, paghimo sa tanang matang sa kadautan, pagpanglimbong, pagbinastos, pagkasina, pagsulti og dautan batok sa isikatawo,
pagpasigarbo o pagbinuang. Kining tanan ng mga daotang binuhatan gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tao ug mao kini ang makapahugaw kaniya. So malinaw mga igsoon, mga kaigalaan, nga ang kasing-kasing sa tao mao gyud issue, mao problema. Kung di mabalhin ang atong kasing-kasing, di magmalinawon ang atong kinabuhi. Unya, unsa may imong ma-expectar nga mas bisan man siguro ninyo man nasinati sa inyong kaintangan nga maski gani ang kitang nga mga Kristohanon usahay naa ng problema nga di kita magsantanay usahay, no, mag-inaway. So unsa may atong ma-expectar sa kalibutan kung ang matag usa dunay problema niini sa iyang kasing-kasing. So naagay pagkabingkil, di makabuot ng kalinaw. Adunay problema ang kasing-kasing nga murabag mo na ni ang balaod ka na bitang kung nakaagi mo high school o sa physics nga klase kanang gitawag nato nga law of gravity. Kung unsay imong labay dito sa taas, mahulog yun na may law of gravity. Kung unsay imong labay, kung labay ka bato, labay ka o sa unsa, mahulog yun na sa yuta tungod kay bira ka na sa law of gravity. Sumao po na sa atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing na law of kuano nga nabang pagkahakog, nga unsay kung dili kini mapuy-an sa balang espiritu, mao ni makahatak o makatulod sa tao sa paghimo og mga butang nga dili makapahimaya sa Dios. Bisan nga ni si Pablo ila ni ini nga problema. Gisulat niya kini sa Roma City, versikulo 23. Ingon niya, apan dinhi sulod kanako, adunay nagasugo nga magbuhat ako og sukwahi sa akong nasayran nga matarong. Ginaulipon ako sa akong daotang kinaiya. So bantayan nato na. Gamay lang na istorya usahay dako na kayo nato kay magatandog ang atong pride, ang atong garbo. Unya, kung di kita kapugong, kung di kita makapasaylo, makaistorya putag balos nga sakit, hangtod nga budako. Gamay lang untang problema, pero nadako tungod kay ingon pa ni Pablo, dunay nagsugo sa sulod nga sukwahi sa akong nasayran, no. Mao nang bantayin gyud nato atong kasing-kasing. Ingon sa Proverbs 4 verse 23. Bantayan ninyo ang kasing-kasing kay gikan sa kasing-kasing ang tinubdan sa kinabuhi. Doon na istorya sa usa ka mungha. Kini nga mungha, gipangutana siya nga unsa may kahulugan sa na crucify kita ni Kristo, kay kinahanglan matong kasing-kasing malansang kita uban ni Kristo. Sige, ingon pa ni Pablo sa Galacia 2:20, ako nalansang na uban ni Kristo. Kung sa kaning mungha, kay siya tumuluo man sa Ginoo, ingon niya nga ang usa ka tawo nga nalansang, usa lang iyang padulngan. Ang usa ka tawo nga nagabitay sa cross, dili na siya ang makadiktar sa iyang kaugalingong padulngan. Lain na. Kung saan man nimo pag diktar nga gilansang ka naman, di ba? Sa praktikal nga pangunahon na tinuod, no? Imagine mo, si Kristo nagpalansang na pala kanato. Iyang gibuka o gidupa ang iyang kamot o gilansang sa cross, gitugyan niya ang ugalingon. Kung sa inyong himuon ka nako, di na ko ba, wako'y supak, magihural niya iyang ugalingon. Imagine ang anak sa Diyos nagpalansang para kanato. Niya itong panahon ng katugyan sa mga Romano, kung sa himuon sa mga Romano, wala siya problema. Mabitaw ng
Di na to masabtan yun ang iyang pagigugma kanato nga iya ka nang giantos. Sama siya sa karnero nga kay balo siya, umantos siya sa ihawan. Pero ingon pa sa Biblia sa 1 Pedro Kapitulo 2, bisan o giyubit siya, wala siya mubalos. Bisan po gisagpa siya, wala siya mubalos. Bisan pa gimura siya, gibiay-biay siya, wala siya mubalos. Tungod kay mao nay larawan sa katawo nga na lansang uban ni Kristo. Mao ni kinahanglan nato sa atong unudnon nga kinabuhi. Kanang pulong nga peace o kalinaw sa Hebrehanon nga pinulungan shalom. So nabatian sa ninyo shalom. Kalugan na peace. Dili lang na nga absence of war. Kana bang shalom kay way gera o way away, tawhay. Ay maayo karon kay way bagyo, way gera, kalinaw. Dili na mauna. Kay murag negatibo ra na nga paghulagway nato sa peace. Ang peace dili lang nga negative nga paghulagway nga way away, way gera. Positive pod. Ang positibo nga aspeto sa peace, ang presensya sa usa ka butang nga special well-being mo ingon. Ang pagbati nga kumplito kita, doon na kita well-being. Buting nun nga bisan o na kita sa kalisod, murag ibati na to nga lisod man karon nang naibagyo pero naaman ko'y taguanan. Ingon pa sa Salmo 46 versikulo 1 nga be still and know that I am God. Magpakalinaw ka kay ako ang Diyos. Siya ang taguanan. Ingon pa sa versikulo 1, Salmo 46 versikulo 1, siya ang atong bato o taguanan sa panahon sa paggiyo, sa panahon sa kalisod. Kini mo tulod nato sa kaduang punto nga kung dunay problema sa kalinaw sa atong kasing-kasing, doon na may saan sa Ginoo o dunay katumanan ang saan sa Ginoo sa iyang pulong nga dunay prinsipe sa kalinaw nga iyang gihatag o kana nga prinsipe walay lain kung atong dili ang Ginoong Dios, Ginoo nga nagpakatao nga mao si Ginoong Kristo. Mao ni ang maayong balita. Ang mensahe nga atong manluluwas nagahatag og solusyon sa atong kasing-kasing nga bisan ug unsa ka manimbungan ang atong kasing-kasing kun ato siyang ilhon nga atong Ginoong manluluwas, pagabayluhan niya ang atong pagkadautan nga kasing-kasing, limpyuhan niya o hatagan kitag bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga handom. Gisulat ni Pablo sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 2, ingon niya, sa pagkakaron nagagulo kita kay nangandoy kita nga makapuyo na niya ng lawasa dito sa langit. So kining atong lawas karon sa akong nag-ingon na ang kasamo kalisod tungod kay kining atong lawas subject sa tanan nga kalisod, di ba? Sakit, kakapoy, pero mao nang nangandoy kita nga balhinon kini atong lawas. Unya kung basa kita sa ikaduhang Korinto 5:19, gikan sa bersikulo 2, basa kita sa bersikulo 19. Mao kini ang among gibalita nga gipasiguli na sa Dios ang iyang mga tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Wala na niya isipa ang ilang mga sala ug kami mao ang iyang gitugyanan sa pagpakaylap ni ini nga balita. Gipasiguli na kita, gi-reconcile na kita sa Ginoo. Naa na tay peace with God. Tungod ni kay si Kristo mo ang prinsipe sa kalinaw. Wala na niya isipa ang atong mga sala kay gipasaylo na kita. Kolosas 1:21-22. Kaniadto layo kamo sa Dios o nahimo niya karong mga kaaway tungod sa
kamong mga kaaway tungod sa inyong mga daotang mga una-una ubang kabinuhatan. Bersikulo 22. Apan karon napasig-uli na kamo sa Dios sa iyang kaugalingong pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Karon madala na niya kamo sa iyang presensya nga walay sala, hinlo ug walay kasaway. Sa una mga kaaway ta sa Ginoo kay tungod sa atong papakasala, pero gipasig-uli na kita sa Ginoo. Balik kita sa 2 Korinto 5 bersikulo 20 ug 21. Nindot ni nga bersikulo. Busa nagasugilon kami ingon nga mga pinadala ni Kristo. Ambasador kuno kita ni Kristo. Mga pinadala. Ug pinaagi kanamo naghangyo ang Dios kaninyo nga mubalik na kamo kaniya. Bersikulo 21. Si Kristo wala gayoy sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala, aron nga kun anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Si Kristo gisilutan, gihimo o siya ang nagpasan sa atong mga sala sa iyang lawas. Munang gisilutan siya, aron kita makaangkon og pagkamatarong. Episo 2 bersikulo 14. O pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril nga nagaulang ug naghimong hinungdan sa panagway sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Busa, siya mao ang naghiusa kanato, gihiusa niya ang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo. Gihiusa kita ni Kristo ngadto kaniya. Pasig-uli. So, ang kalinaw naagyod sa kay Kristo lamang, di ba? Giingon gani niya na sa Juan 14 bersikulo 27. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ang dili kini nga kalinaw mahatag sa kalibutan. Kini nga kalinaw naalang gyud kay Kristo. Di ba? Kadtong mga manugtunda, mga anghel sa Pasko nga gakanta sila samtang ang mga shepherds nagapamati. Ang ilang kanta, glory to God in the highest. Di ba? Ang himaya sa Ginoo naa sa kahitasan. And on earth, peace, goodwill toward men. Ingon siya. Kung dinis kalibutan, ang panagdait, kalinaw, maabot. Kay si Kristo, mao na ang prinsipi sa kalinaw. O dili ni nga kalinaw nga walay presyo, wala bay nang nahitabo. Kung napasig-uli kita ni Kristo, nakaangkon na kita kalinaw kaniya. Unsa may atong nahimo? Ando na ba kitay nahimo nga butang aron makapasig-uli kita sa Ginoo? Ando na kitay kalinaw diha sa Ginoo? Kung atong tanawon, kini nga kalinaw dako og bili sa Ginoo kay Ginoong Jesucristo tungod kay siya mismo ang nagpasan sa atong mga sala. Sa ako nang ginabasa ganina sa 2 Korinto 5:21, wala siya sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala. So tinuod na kita nakaangkon og kalinaw, wa kita nahimo, way bayad para kanato, pero sa kay Kristo Jesus iyan yung gisalom ni tanan, iyan yung gipasan ni tanan. So nini nga udto kung atong tan-awon ang kalinaw, kini nga kalinaw gasa gyud sa Ginoo, dili ni nga kalinaw nga makatkabuot nato sa mga butang ning kalibutana. Kung doon na tayo mga iba yung mga tao nga ang ilang mga balay na yung mga CCTV tagas kay kural, okay, hala na lang kada ligon kay mga grill sa bintana aron gid malinaw sila, no, aron wag gid nagkagubot. Pero kung tanaw nimo say ingon anang ilang balay, pero ang gubot na aman siya pon sa ilang panimalay tungkol kay di magkasinabot ang
nagtiayon, nagsinanghagay, gasinggitanay, bisan pa o mayong ilang kama, nakikita mo nila nga waterbed, airbed, mga mga sahi nga kama, pero di sila makatug. Kaya di man mapalit yun ang katug, no? Of course, makainom kag sleeping pills, makatug ka, pero kanang gitawa na ito nga pagpahuway, di ba? Ang kapahuwayan sa kasing-kasing, gasa ni Kristo na, di ba? Sa ingon ni Kristo ka na to, umari ka mo kanako, tanang nga nabugatan, ug may mga lulan, kay papahuwayon ko kamo. Pasana ang akong yugo, kay ako mapainubsanon, mik, sa akong kasing-kasing, ug kamo makaangkon og kapahuwayan sa inyong mga kalag. So ang peace diha lang gyud kay Kristo. So unsa pa ato makabuod ni kalibutan na dili kita makaangkon og kalinaw sa kasing-kasing. Gawas lang gyud nga naa kita ni Jesus Kristo. Kay sa iya lang gyud ta nakaangkon og tinuod nga kapasilo kalinaw, kay mapasaylo ta sa sala. Sila nga naa kay Kristo dili na pagakondinahon, dili na pagahukman. So kung nindot kayo nga mga kamatuoran sa pulong sa Ginoo, kung kita naa kay Kristo, hinaot ta nga wa na ipagduduha ang imo pagdawat ni Ginoo sa Kristo sa imong kasing-kasing. Nga tinud-anay og naa ginagyud ng ang imo nga pagdawat o pagtuon niya santok ba? Kanabang dili ng taphaw, dili sa hunahuna lamang, kundi kasing-kasing yun. Nga naa na kay relasyon sa Ginoo. Unsaon man nato nga mahimutang instrumento nga mapatunhay ang kalinaw? How can you and I be a peacemaker? Dunay solusyon o dunay tubag niini si Pablo sa Colosas 3:15. Ingon niya, paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gihatag ni Kristo. Kay alang niini gitawag kamo sa Dios isip nga miyembro sa usa ka lawas ug magpapasalamaton usab kamo kanunay kaniya. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gihatag ni Ginoong Kristo. So kini nga kalinaw gihatag ni Kristo, regalo, paharia. Ang hulagway niini, ingon pa sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, ang hulagway ni pareha kuno ang kalinaw sa Ginoo nga umpire. Kung nagduwa tag baseball or softball, dunay umpire. Ang umpire mo na ga determinar kung ball ba, strike ba, or strike out ka ba, unana. So ang kalinaw sa Ginoo mao nay magadikta sa atong kasing-kasing, dili ang palibot, paharia, siya magadikta. O ingon gani ni Pablo po sa Pilipos 4:6 ug 7 na dili kita magakabalakas bisag usa ka butang, kundi tanan dalhon nato sa pag-ampo. Uban ang pagpasalamat o ang kalinaw ni Kristo mo na magabantay sa atong kasing-kasing. Mao na magagwardya sa atong kasing-kasing. Kung atong naangkon si Ginoong Kristo, atong ipahari siya, pahari na to, kaya na kita'y gitawag na to, ang balang na espiritu, o siya nga espiritu, mao na yung magagahom ka na to, nga di kita maapituhan sa mga palibot na to nga lisod, bisan sa nga murag hulgaon kita nga magkakabalaka, mahadlok, pero siya ang maghatagan na to kalinaw. Unsa may saad niini kung kita peacemakers? Ang saad niya sa nining nga bersikulo, Mateo 5 bersikulo 9, bulahan ang nagpatunhay sa kalinaw kay sila pagkatawgon nga anak sa Dios. Pagkatawgon sila nga anak sa Dios. Ang buting nun ba ini nga ang pagkaanak sa Dios
maangkon lamang kung ga-practice kita nga may kalinaw. Murag musukwahi ba kini sa giingon sa Biblia sa Juan 1:12 nga sa tanan nga midawat kaniya hatagan niyang kagahom nga mamahimong anak sa Dios. Juan 1:12. Wa ni pagkasumpake kay kining sa Matthew 5 kini mao ning pagpamatuod, dili ang atong ginahimo nga mga dili ang pagbaton o kalinaw sa atong kasing-kasing nga nakahimo nato nga mahimot ang anak, kundi nagapakita gini kita mga anak na sa Dios na. Okay? Kung sa atong pagtuo kay Ginoong Kristo mo ni nakapahimo nato nga anak kita sa Dios, pero paano mo na i-demonstrate? Paano mo na ipakita sa tao? Paano mo na ipadayag sa tao? Pinaagi sa imong pagka-peacemaker. Ang usa ka peacemaker nagapamatuod nga anak na siya sa Dios. Nagakumpirmar, nagapadayag. Dili na may hinungdan kundi nagapadayag lamang. Kaya ato nang gipagtuo kay Ginoong Kristo pagdawat sa atong kasing-kasing nga mo nakahatag ka nato og pagpasiguli kaniya. Pero sa ato bang pagginawi, sa ato bang adlaw-adlaw nga pagsinalayo, sa atong pag-treatment sa atong isig kaigsuon sa uban diya mga kaamiguhan, nakita ba nila nga kita peacemaker? Basin ba basin ba kung may uban nga mga tao nga ako, born again ako nga Kristiyano, nadawat ko sa Kristo, pero troublemaker man, di man peacemaker. Tag-iyam gyapon og samok. Di makapasinsya, dili makapatay, pasaylo, dili makapaubos, mataas gyapon og panultihon. Mao ba nang pagpakita sa katawo nga anak sa Dios? Musukwahi na, no? Pero kung nakita nila nga maamo ka na, okay? Kanang giingon ni Pablo sa Filipos 2 versikulo 3 nga atong isipon nga ang uban mas bililhon kay kanato. Dili kita nang maglantaw sa atong kaugalingon nga intereses, kundi sa mga intereses po sa uban. Maingon yun nila nga, kuan ka, anak ka sa Ginoo. Basahan ko sa Matthew 5, hindi kay mao ni ginitudlo ni Ginoong Kristo sa pagtapos sa atong pagtuon ni pagkabulahan. Tudlo ni Ginoong Kristo nanungod sa atong relasyon sa mga tao nga lisod, gigumaon kay mga kaaway ba. Okay, Matthew 5 versikulo 43 hangtod sa 48. Nadungog ninyo nga giingon, higugmaan ninyo ang inyong mga higala, ug dumtin ninyo ang inyong mga kaaway. Di ba, mao na ang kalibutan. Kung amiguhon nga ni amiguha, pero kung kaawayon nga, awayon po na mo sila. No? Gikagat ka, kagaton po sila. Kung gisumbag ka, sumbagon po sila. Mata for mata. Pingon ni Kristo sa versikulo 44, apan ako maingon kaninyo, nga higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Klaro, higugmaan ninyo mga kaaway. Ug bisan pa ang mga nagalutos kaninyo, iampo ninyo. Bisan nga kagaton, awayon, singgitan, ato silang higugmaon. Ingon pa rin ng Kristo, ug atong siyang iampo. Versikulo 45. Kung buhaton ninyo kini, mahimo kamong tinuod ng mga anak sa inyong amahan sa langit. Okay? Murag na kondisyon, no? Nga kung himuon ko na ito ni, mahimo kitang anak sa Diyos sa langit. Dili. Kung dili, sa original ani, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa original nga lingwahe nga Griego, kung kita naghigugma sa mga tao nga naghimo natong daotan, ato silang iampo, nagapamatuod nga kita, mga anak sa Diyos, nagakumpirmar, nagapadayag. Padayon ko, no? Kay dili lang ang mga maayo nga tao ang iyang gipasidlakan sa adlaw, kundi apil usab ang mga daotan. Mo ni atong Ginoo. Kung unsa kaayo nga atong Ginoo, kung kumusilang ang adlaw, di lang ang mga maayong tao ang mainitan, kundi
tanan nga tao maski dautan. Ug dili lang nga matarong nga iyang gihatagan sa ulan, kundi apil usab ang mga dili matarong. Ayaw kamo pagunahuna nga may ganti kamo nga madawat gikan sa Dios kung maayo lang kamo sa mga tao nga maayo usab kaninyo. Kay bisan ang mga maniningil ug buhis nga giila ninyo nga dautan nagabuhat usab niya na. Mao ni giingon ni Kristo nga kung maayo lang ka sa mga tao nga maayo nimo ug dautan ka sa mga tao nga dautan sa imo, wa kay kalainan sa mga taong maniningil sa buhis nga gikabig ninyo nga dautan. Kay kanang maniningil sa buhis, mga korap na sila sa panahon ni Kristo. Naningil gani silang buhis, daghan kayong kupit. Di po nato na manigar nga na paghihapon na sa atong panahon karon. Mga dautan sila mga tao, pero ingon ni Kristo kung maunang atong prinsipyo nga maayo kita sa mga maayo nato o dautan kita sa mga dautan nato, pareha lang kita sa ila, mga maniningil sa buhis. Dayon ko sa versikulo 47. Ug kung ang inyong mga higala lang ang inyong gitagad, unsa man ang inyong nabuhat nga labaw kaysa uban. Bisan ang mga tao nga wala mo ila sa Dios, nagabuhat usab niya na. 48, bantayan ninyo. Busa maghingpit kamo sama sa inyong amahan nga langit noon. Subuting nun, kung i-connect na to ang giingon sa versikulo 45 nga mahimo kamong tinuod nga mga anak sa Dios inyong amahan sa langit kung may gugma kita sa kaaway ug iampo na to sila. Makunik na to sa versikulo 48 nga magmahingpit kita sama sa inyong amahan nga sa langit noon. Nagakumpirmar, nagapadayag nga kita anak gid sa Ginoo. Okay. Nautunta nga klaro, dili kamo naglibog nini nga akot atong gibasa sa Matthew 5 versikulo 43 hangtod sa 48. So mga igsoon, mga kaigalaan, sa atong pagtuon sa pagkabulahan sa Beatitudes, nagsaka kita sa hagdan, no? Una, ang nga wala-wala kita, nagkakasubo kita, nagpailawom kita, nagpaibus kita sa Ginoo, nagahandom kita sa mga butang, nagagutom kita sa mga butang nga langit nun, mga pagkamatarong gibusog kita sa Ginoo, di ba? Nya nakatuon kita sa pag maluoy, maputli ato kasing-kasing dinhi, naka-experience kita nga mahimo kita nga peacemaker sa uban, di ba? Mao ni ang mga ang atong gi saka o gi nagprogress kita sa pagkabulahan diha sa Ginoo. Natunta nga ini nga udto sa akong nag-iingon, nakaangkon kamo sa prinsipi sa kalinaw nga si Kristo Jesus. Kung dili niyo naangkon si Kristo Jesus nga Ginoo manluluwas, dili may tabo nga makaangkon kamo niining kalinaw. Kay siya lang yun makahatag nini nga kalinaw. O kita nga nakaangkon ni Kristo, hinatunta nga paharion na to ang kalinaw, ingong pa sa Colosas 3:15. Paharion na to ang kalinaw sa Dios, aron magpatunhay ang kalinaw. So, mag-ampo kita sa pagtakop sa atong pagpastani. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong. Salamat Ginoo nga bisan sa kadautan sa among mga kasing-kasing, ikaw ang prinsipe sa kalinaw, Ginoong Hesus, nga magbalhin sa among kasing-kasing, nga makaangkon kami o kalinaw, mapasiguli ang among relasyon ninha kanimo, o kami mahimong gabayan, nga mahimo kaming peacemaker, manugpatunhay sa kalinaw sa among mga relasyon, sa among pamilya. Ayhan Ginoo, may mga kaigsuunan, mga kaigalaan Ginoo nga dunay mga problema sa relasyon sa ilang asawa. Nautunta Ginoo nga gamiton nimong pulong o unta makaangkon sila o kalinaw, mapabalik Ginoo ang mga nagka-problema nga mga relasyon.
tungod kinaangko na mo ang papasig-uli pinagi sa pagtuo kay Kristo, unta man nga maangkon po na mo ang papasig-uli kung may mga problema man sa relasyon sa mga asawa nila, sa mga kabataan. Ginoo, tubaga nga mong pag-ampo kay ikaw lang Ginoo maka himo niini. Ug salamat Ginoo kay dili ka mga pakyas ang mga pag-ampo. Panalangini kami Ginoo nga dili na kami tagapamati lang sa imong pulong, kundi manug buhat niini. Ug ako kinigiampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong maluluwas. Amen.